Pagingin ko kumulakaw ko, di ka makapigil. Ya, tira? Hi guys, good morning guys. Mangwanta mo mainit. Nagdagang si mama og kanang kamote dia. Lamig ang kamote kay violet. Na guys, violet guys, mas color siya sa nina. Diyan kamote. Sadya siya nagdengag. Diyan manig pinalit gahapon dahil kanang naikuan ba? Suroy. Nagpila ning kilo ma? 40? 40 ang kilo. Pero tamis ma. Oh, tamis. Di dyan yung ipakpakan pagdengag. Mainit po guys, kinagaman manglaba ko sa mga puti ni Gian. Hanggang mga uniform. Si Junjun naligo. Si Gian o pa na mata. Si Mama to askuan, tindahan. Diyo to aday sa ati sa bowling uli guys, si ati Ruby. Yan to siya nga, naguli ko nun niya kag bowling. Diyo ko kung hapitin kay nakoy kuhaan nga packets gikan ni Sister In. Nagdagan kanyang salamat Sister In sa imuhang mga package. Nga mo jud mingi sa isaw kan may pangatag radyo kang kabuutan. Magampor ako sa Ginoo nga tagaan pa kag daghang grasya mo abot sa imong kinabuhi kay buutan jud kadyo ka. Mainit sa ta guys. Ugma man siguro sa timuli o karon ba basta niya na sila nga inag uli ko ni jagi kabuli jara kuno kong hapitin. Tamis jud ma. Tamis guys. Hindi. Lamig color. Katulad nga itong pinalit dis naging nga violet. One lagi ito. Gamuton. Manglabadami na po. Virgin Burst. Napamimisid anda na. Katong gilotong nukos gapon. Napamahot na pa diya. Daghan. Init man ng mama. Mara na yung mga silanin guys. Manakag pamainit ma. Late na migmata. Sabado. Kayong Sabado may klase alas 7 namin na mata kayong may klase sa Jo kaya alas 5 po mata na yurot ni magdungag ma ay marang ito nga may kayong kamuti guys ang tamisa nanapay maglaway karon daning kamuti atong bigla nagkamuti nga, dugay naman nakakagkamuti, maglaway na po. Yung kamisa, kamisa chadyo. Marang inasukalan. Parehas pa ito niya magkana pirubi dito sa Uslog Kwanto. Dito siya violet. Lami po, darapang kamisa. Guys, gawat na gang labo na nahi. Turahan na itong gibabad. Para dali na laman ba. Okay. Kuskusan na ito kay may washing. Gamong washing. Para magamit. Wala pa nabalik ka gamong kan guys. Kurente. Nigura man itong kubkubtong. Kasi bay ko dito, ako man nila gitiwas. Bawa, kanusa nila tiwasan na nila ilang trabaho diya. Ako man, ipa kalipay raman may karidyo. Ngalingan niya, magka-kurinti namin, pero ako man nila didiritso trabaho. Diyon rin na karon guys, ang daliara ka adyo panahon, ginuo ko. Waray bawi, matapos na po karong tuiga. Ang daliara, excited ako mo July, kay muli ko yung nag-birthday patay. July to man diyang birthday. Natawag ma.
na din mo ang darling. Ninawag ni mama guys. Okay lang, gawin sa Ginoo. Ito, dapat ka. Gatas din gipare sa kwan guys, kamuti. Sa baag ka ng gripo nagagas, nagpaagas si Junjun. Ganit kunduhan na ka ng naibaldi. Kaya mo guys ay mo kalitrang burnout ba? Yung way kurente ka mo sa tubig. Hi guys, good morning. Piligo. Maligo mong kuron. Man ako pamainit guys. Doon ka kamuti ang naurot na pa isa. Tulo may kuan ni mama maghukad. Sa Junjun na naman po ng isa. Nay kamuti dari pa ang kitakliuban. Baw mukhaan ba ng kamuti? Mukhaan kamuti ng tawana. Mukhaan ng kamuti ka ng tilaw-tilaw ra. Digit paras na mo guys nga pwede na namang ipamahaw, pwede na pang ipaniuto. Junjun wala maanad. Sa ako anad ko may problema na na kaon ko kanang nay kamuti lamig pahinunas kanang nay bugas. Ato din dito ko sa ating nga kamuti ra may gikan kaon o kan kaon o kanang nay kanon kay lami ba jani kan guys. Sugod sa kog laba datos na mga labon na ni Gian, mga puti para sa isang pang school. Diyan manglabas ako guys, kita kita ra tanja. Ay. Ayun ni mo daday. Ha? Ikay ni bira ron sa labuno na. Bawi ah. Oo, kung nagtay bawang labas ya. Wala lang. Makapahuay din ang labandero. Oh di ay, kay madto na po na siya siguro guslob. Ay sa. Sayo na yung laban niya puti oh. Muna si Kuan Dijen Burst o pag nakaligo ng laban na oh. Kapay labag puti day sa Magaling labon ni Gian, kaya na pareha sa unang kalaptitig sugaw. Di na kay dako naman sa unang gamay pa elementary ni Guli. Murag ikag tungaan dagan kay gugaw. Karon kini nakadubuli ng ilang mga puti. Para sa unang nga mabuong pakukuskus. Wa makahanda sa iyang labunon da, wa makapurma. Wa sa kahanda guys oh. Wa sa kapurma mo, purma mo tanan sa mga laba makapurma. Cancer. Karon wala. Dinalian siguro yan. Adlok sa mauna ako. Adlok sa mauna no. Dalian nakapanglababay. Agud sa ka, kuan good. Kapurma siyang, ano, kapantulog pa siya, oy. Wa ka-insert. Tanan ni mong buhaton ako ng bantayan. Pag ako'y makagulit sa cellphone, pitik na yun. Ping. Wa. Bitaw ako makabawal. Ubos ko na siya. Tabang ko, Debe. Ako na lang labanan, Debe. Yan na. Nakapag-edit na lang, oh. Kaya di ko kabawan may mag-edit ra ba ka na. Ano lang ako, itabang ni mo. Manigamon ka magkamaw ka mag-edit. Lakaw ko nagmanaw ni lakaw. Wala ko na siya. At least mo lakaw ko. Namana na panglabag mga kwan ni Gian. Mao di, ah. Kaya nung gabi mo ka. Siyempre, gibutang man ang cellphone nito na ko kini. Nangitag bikil. Wala ko mangitag bikil, nangita ra kong mga videoanan, pero murag ko kakaligo runday, wa jud kakailis pa oh. Gi ka para tulog. Wa sa kapurma oy. Hindi naman kumaligo dahil lakaw, warin mo. Ah, mo di ay. Uy, mapahumot delikado ah. Mautak din to ah. Nga na, dyan na bakit ikaw rabi mangutak? Ikaw rin mangutak? Ako'y laba na, bebe? Be, ako'y laba, be. Ako'y laba, pero ay laglakaw, be. Sino mo rason, hindi ko yung palako. Wam ko'y rason. Ano na di rason? Grabe, hindi mo sugot. Kinsa mong buwang nga di mo sugot to. Basta mananghid lang. Hindi. Sabi ko, Sa? buwan ka. Sugot mako basta nasa tama lang. Siyempre, kisa ba mo lakaw, basta mo. Di kita palupig da. May nahimong abogada. Kami nasawa na namang batas o ninyo. Duh, kuya wagod. Ano sa klaseng batas? Batas, nababas
Ano din mo batas na lang. Ayos ah. Mo nang ako'y masunod di ikaw. Ikaw di ang batas? Pagingin ko kumulakaw ko, di ka makapili. Yatira? Yes. Ha, huwag mo talaga subukan. Subukan tayo. Bakit? Huwag mo ko subukan. Tawa ka lang. Aba? Hindi ka papa. Bitaw. Papa nga, pag manangit, kumulakaw mo. Sugot na dadyo, ikaw banara ka mo. Pag lumatay sa kumusugot. Ano na ko gustong hapon? Uban ka. Hindi ko mo ba na? May lalis ba? Malaan pa niya kang minyo. Nauna, kaya di mo lakaw, magkulitin ikaw. Gawin istorya pa dulong niya ibalik na mabot sa kuha. Ay, mautak talaga. Oras kayo ka po. Siyempre, anang ginang ginabuhi. Luis happy lang tap. Tapang pagkadarik ko so, sila magaling misi. Nuktok kong ganay. Mansa man, humanon dili. Kung may maglapag langin ba? Dapat na ikaw maglapadan eh. Wala. Niyawa na noon, nangutahan na ra. Kuskusa na lang og kuanday, bras. Kasi kusot kayo, masamad na po na yung kamot. Kuskusag bras ba? Ay, kanang nit, day nit. Kana kuskusag, yun kayo, kusuta kay na, samad na yung kamot. Paksit nga. Sipag ah. Kay na may tuyo. Kay mulayas man. Nanglabag sa'yo. Siyempre, Ay, siyempre. kasi lunis, makahuli, hindi na malaban. Ano po na? Ugma na ng kauli, be. Ikaw ba ugma? Ugma na ng kauli. Ay, nalagpauli. Hindi ko langit. Oo. Kasi, Kuya, magkikamananghid pa kuno. Tibok ko niya pananghid. Tulutal pa kuno. Ugma, mananghid na po. Ugma, mananghid. patuloy na ako manangit. Kaya nagsunod ako mahuli. Yes, nga nga, kaduhan man ko na yun. Kaduhan na. Di, oy. Igi katulo. Magdana ko dito sa imong mga sinina. Ito na ako butang dito. Ito susulog na ibang kalimutan yung panglag. Isa kayo, tuwaso na ko. Bala ka. Huli ka tinyo, Samkra. Hindi mo ako matatakot, pre. Ay, sa. Yabang. Hindi bitaw. Hindi ko na takot, oh. Kasi Boto Bohol is 1 hour lang biyahe. Mayabang masyado. Ano ko Bohol? Mahangin si Dinday. Mahangin bitaw. Mahangin bitaw. Bahala kang sinabito kung gambang ko. Tukong man ko. Siyempre, magmahal na siya. Ito nagipalaya si Jinda. Ay, sa. Ako pa magmahay. Ikay nilayas ako magmahay. Oh, nagpalaya. Bahala ka. Nagpalaya. Hindi ko kubagag na ako nga palayasan na digit mo layas. Di ka kagad palayasan ka na po. Milas layas. Abti kayo ba sumulayas na? Ako ilong. Kapiday. Mukha niya ako lang makuskus kay pag-edit na. Ikaw kaya mag-edit. Magaling magkuskus kaysa mag-edit. Mahirap mag-edit. Saba pangit. Sabaan mo kapag iling mo dahil pangit mo. Kita na po yung video. Hi, good morning. Good afternoon to all people. Mingkoy. Bati, Mingkoy. Bati ba? Lutok mo. Ang giri naglutok ang mata. Sige, pag-vlog mo din. Mingkoy. Na good morning mga guys. My name is Mingkoy. I live in Consolacion, Dalagit, Cebu. Bakit mo na mag-vlog pa? Mingkoy sa. Tingog ba? Kita rin doon mag-vlog ron. Mingkoy. Naglutok ng mata sa iring. Kita may kuhan ron, Mingkoy, mag-vlog kay BCC Jason Burst. Tingog, Mingkoy. Unsa man imong buhaton nun, Mingkoy? Matulog, mukaon, mura na yung trabaho. Hi guys, sumana dyan ko pang laba guys. Sumana po kong pangayhay. Sa ang gilaban nga mga puti, uniform ni Gian. Andiyan si Gian na po yung mga laba sa ijang mga pambahay. Sisara ko na yung mga laba. Ang mga puti ra mo ijang ipalaba na. Nandiyan na rin guys, nahuhag kanang nay kubasa. Ay kubasa, kapajas.
Ako ko na diyang patanawon o nabay kabangaan. Ako ko na diyang nakaila. Namay ko na rin guys kapadyas nga ning pero. Awa papa puro pa na dabong. Sana na to. Kabangaan na ba? Kani ba? Wa pa dabong pa na. Kani yung. Wa dabong pa na. Ano sa may mong nakuha? Kani mong nasubos? Asa na? Kani? Asang kaniya? Kana na? Narang kakiyot na gisang kapadyas guys na kuha dia. Kani? Di kana kinabusan. Kinabusan. Kani? Kanang tapad. Kani? Kana. Kana kuha. Dito kayo na kumuha to at saka. Okay? Kana ko no. Ngawat mo kapadyas ha. Sige, dugita. Sus, di man ka maugdugita. Yang nakuha nga kwan guys sa kapadyas, sarang ka cute. Sarang ka gamay. Kuha naman na diyang kapadyas guys, tirot ka ba? Nakaroon na munga na. Ulong na kabukto, akong iputulan duha kay dagka na kayo. Yan, marang ka cute diyang kapadyas. Tamis siguro ni, kay gamay man. Bisaya ni siya nga kapadyas. Ito ya. Tagok mo ta. Tara. Umak na. Malot na ka na nagkara ng mumuka. Ay, may kanilabay. Diyoy. Lami ang kahinok sa punuan. Ayan na ni Bal. Ako man akong panyod to na mo. Ako sa tong kwato pito. Saka panyod to na mo, ako man akong panyod to man. Buta na to panitan ako. Di na siguro mudag ko na be. Nga na rin nakadaka kay Bisaya na siya nga kapadyas. Happy ka nito may po. Panyod to na makaw. Ako kayo man naman kong panyod to. Ikaw naman kong una.